Mga bay, mayong adlaw kaninyong tanan. Naami karon sa Pueblo de Oro, Cebu. O kanang mga say mi diri hinay-hinay. Pueblo de Oro, Cebu, The Horizon Residence Park Place. Wala, lapad kayo ilang kalsada. Let's go sa balay ni Nelly Bugs Official. Tulay sa kaning bagong tulay paingon sa seaside SM. SM seaside? Kaning dalana day paingon sa SM seaside. Asa man ka oy nag-video ta. Dara kauban ako si Dodong Kubko. Ato. Si Dodong Kubko, dara kauban ako mga bay. Mangasay mi karon. Makals. Let's go mamakals ta sa birthday celebrant Nelly Bugs Official. Tara, let's go. Official. Dahil natin magkaabot sa tita. Happy birthday Nakasapatos pa na. Napay takong ang sapatos. Tapos siya gamay. Magkinamot ka. Natay budbud diri sa kabaldi. Pwede rin kong napita pa na ako. Mga YouTuber. Tanang anggal niya. Hi! Thank you so much! Inay! Naikapam! Salamat sa pagbisita sa atong panimalay Yes, sabi mo. Nelly Bugs Official again. Nakikul na na ba? Hindi mo na mamailin. Oy, tita! Wala ko! Time-lapse na. Kinsa na imo? Dili lang video kay para... Sige lang, kadjut lang imo. Time-lapse na po. Nanaman tayo ng video dahil na naglibog na po. Asa ko agi. Asa ta agi. Naglibog na ta kay maalihan man ni tanan nga anggol. O di pa. Muhayin na ta rihay. Pag-iasat ko. Tabi. Naya niya, sekreto po ning ihagi. Butang nas duos kung naong. Naglibog ko kayo. Asa naman ta mulingan ni. Naman na nila sa kundool. Dulit kayo ba? Magi! Sige ikaw, dapat ikaw una jud mag-ugad nil. Sabi na lang manang. Nakaubod-bod din. Busog mo gud ko ba? Magkamutilaw lang ko sa kuha. Wait, ala, doon ba nato ning kanon nga gihukad ha? Wa joy sa rindiray niya. Di ba? Mukbang na ni. Oh. Dami jud ang buhaw pod no. Ala, ay dagana jud ninyo. Oy, dalahan ninyo Luis na tao sa mukha. Ay, Luis na tao sa mukha. Ayat mo dayat. Guys. Saan diri? Saya na sumusumba ka na. Hello, hello ninyo diya mga. Nay, paano ito? Asa pang bang kamera? Kuan jud mo ha kanang tunlagid. Di kana wala usap-usap badasok lang gyud ra mahulot. Gamitin lang yung albo ka ng ilubok. Ano ba? Karili si mami. Asa may Ikaw ipan si. Uy, nayo dili maurang yung likod sa. Ay, isa tayo mo inom mo itong dara. Ang puti gas umos, walang dili tumaw. Red Dwarf ka nga? Ha? Red Dwarf? Walang pa kay buntag pang dako. Mapakungkat ang tika siya. Ay, nagkailan ba yung tubig? Kanira na to. Uy, lami ang kanon pagkaluto. Ang bugas, ang may. Dukig kamot ang nagluto.
Ba't niya? Murag ilaw pa ang isda, kada ko. Ano na siya? Di, inana mo na di kaya kanang labas man kaya siya. Basta labas kayo. Mauna. Oh, pero ayun lang kauna dili dapit sa iko. Kay dili lapas. Ah, dili ba dili Dili, nadira ang marathon ski. Uy, pangaon jud mo ka na. Kanong Uy, lami ka ang po. Uy, bakit ka na mais? Uy, kinsay mo inom Ang ko ang buko, lakang mais lang ko. Oh, dahil ang soft drinks, dayan may Dayan mais. may naron maista. Ibutang na sa baso. May paningog kung taon mo. Sama ka dia. Go! May lingkuranan mo. Special nga lingkuranan ay. Kailangan. akong ganahan. Oh, ako nang gidag ko ang kamatis. Pasensya na mo sa Okay na mga anak, nakakaon na mo ka na. Pwede na kong taon. Oo na. Aw tulod di ay ginapian ang usa kay kaning ang lingkuranan kay ato mo Sabag sila ko, maglingkod ni nagminyo. dudong dito ana na napilo. Yan ito man lagi hamag. Napilo na. Nabali. Lingkod posisyon. Napilo mo bitaw to mo may Kailangan ganahan. ko na pinabangko. Lami man daw na. O di ba? Ambot mo. Duway ko. Sulay ko. Yan ay usaw seryoso kay Seryoso, diba? seryoso kasi ang video na. Panood siya usa na. Serious ba? Uy, Ikaw wala di kay mo agi. asa man mo ha? Monetize mo siya mangopya na lang siya. Hindi ko lang ko sa inyo ako. Ano ba? Mangopya lagi Ano ba siya. dili ba? Di dapat na, di man ta magdungan ani yung Oh. good. Karon si manahon na, duha Ay, mo upload. Ang iyaha kay hindi ka ang iyaha. Pinakalas na ko Pinakalas. kay labya ta mo lahi ra jud ko na sa ninyo ha. Bitaw. Tagan ginaguna ang Di, mga ano kapag siya? 6 figure. Nagsitingin ko kasi ako ibutang ang camera. Ato dito siguro yo. Ani na tambut suba. Una-una siya, hindi mo siya kabot. Wala na siya. Lingi ko na rin, kanara to ang soft drink. Oo, abay ko. Oh sige sige, Nagadaman eh mo di mama na no? soft drinks na kaw. Lami ka ang kanang humay gyud. Ikaw naman ko na bugat ka sa humay ako na gamit. Mga on! Lami jud ang bugas ni. Lami na bugas ha. Mga ontagay. Mga bar. Nahilom na. Lagi. Katong isa ako abi nakuha ni kaon. Lakas na tinukan. Lakas kayo. Kintuhi kita, kintuhi kita, kintuhi. Kintuhi. Basta kay lain. Ay, kabaw. Ay. Iyan ang mga GR. Ang inyong video. Umana kog tuyok sa inyong mga kamera. Ang time-lapse na lang ako ba kay daghan kay kukuan time-lapse sa kukuan. Ano mayo ha? Bitaw. Undang mo nyo. Undang ninyo. Lami day ang sauce no? Lami siya ba? Ito na kay mo tapos. Timplado na to na ng suka ay gibutangan lang gamas. Wow, lami. Ato ay asa to. Gihulog yun siya. Wala. Kaon tama na pwede akong kanon. Ay, kani. Kaon Pinoy mayo. spice. Lami. Lami bitaw. Huwag gyapon ko Dila kilos ka na. magbago na huna og tigla. Yan ang tuyo ng liyan. Ha? Kutsinta to. Ang unsa man? Suka. Ang ang presyo jud di pangutana tama dalawa ron ni ko di maana na oy. Kuan kanina ni 100 plus. O di ni. ba 100 plus? Dato puti 100 plus. Mga 108 Anay tindahan mo to nakasinago. Kanang balik. Nga, saan ka dyan? Sino masuka ko sa galing ha? Pinakura. Ato bang sa dili naman kita nang mukbang mo kay gihangap big taman usayaw Nang niya. sa kamera mo kasi yung set. Minawa mo sayaw ka Ah, ta. yeah. Light lang ba dito ka mo. Ay. Makuha ka before and after. Lami na tagsuwa. After 1 month, makuha na lang ka. Gamay yung tiyan. Hindi na ba kung ba nang ayaw dyan papagamay nila kay mo, di kang kutso. Mo kung kutso, noon lang na. Gano'n talang mo. Labay-labay siya ba? O may lami agaw ko no, kay matusok. Bukugon. Lapas sa isda, nakaikan. Award ko. Buwa ka yung naluto. Favorite starring ko sa dali. Malasaw na yun, malasaw. Lagi. Wala po lagi. Malasado na. Kung damlak, magutibay. Kung sa dagat pa na, hurot na. Diya lang na yung time loss niya. Tuyok mo buta. Lagi. Hindi mo awit ako silang video. Di ba ito na yan? Mga unta. Sa birthday ni Ella Babs. Mga unta yan, nahurot na. oh. Pagkasa na Ang isda. kinsan ni Dere, oy. Wala, ang pikas. Pagkuhan na, sabi. Mga unta. Ako aging ginagmay na nagubutang aron di halata. Nadagan kong nahurot. Ako, nakauna-una ko ba? Ang naman mo yung nana, no? Kanang may nana. Nana ko sa katuwalong sila ko. Ano nga, ano, sa katuwalong. Yan ko na ko. Pero
dapat ang imong kawayan bawd. Kaya kung kawayan gini mo straight, sige kag hangad. Nindot ba ni nani na magluto ka, huy. Magluto ka ba nga imo i-video kani? Kita di ba na kay ring light naman to stand? Oo. Wa ang ring light kani ring light man ni. Na, mo bitaw akong igalit tong last na sumba. Wala na daw. Di nga na o TV lang o tanawa ko ang imo. Diskarte ba? Kalimot ng bugda. Maghuwat pa lagi sa siyang sweet Dubai. Sa ring light man na. Na. 5 months. Lagi sa kay niinom sa ko. Kari mo man ni. Ano niya? Mga ang tagod-god. Ay, bud. Boy, boy. Yan ang euro to. Buwan mo man eh. Kanila ako. Hotel. Mawin ang daalan lang dito dire. Uy, pangalan pa mo ba? Uy, kaya ka makitaan. Pangalan pa mo ba? Hindi pa utok ko sorry. Ba, Pagpapila ko. Ipangkuan na ni. Ate Ellen. So mo din ni nalingaw jud sila sa ilang kuan. Mga unta good. Pangka. Buwan guys. Ato ka dito sa. Ito pa isa. Kapanta. Kapal. Ang ginsa man po ni dire. Iwan. Yung tanan din natin sa bago sa Celebrant nakapamahal ni Isaiah Mansyuan. Thank you. Grabe po guys, Anita. Happy sa mga always. Thank you. Like and subscribe. Thank you. Lakad ako sa Hi. sabi. Birthday boy. Nami na ako. Birthday, so dara ako Lalaki. mag. Kaon na ba kanto? Dara ako igagaw kay naka-blow. Igagaw man ni ani niya. Blue yellow. Lagaw. Manila. Lakad ako sa sabi. Bali dako ko na kayo mong saging. Dami medyo na dako na. Upaw ka tilaw. Charot. Sa sabi. Ika. Lamig yung dako. Hi, Delamax here. Wala ka ginuko ang mata. Sa sabi. Mata. Let's go. Sisingi daw. Happy Ego na sa birthday ilong. to me. Ego na sa ilong. Traditional pa ni Aida. Patulang pa kay sila pa kay. Bantayan na ba kay? Kay ganang katong dito ta sa ila ka inday nga siya tayo nana. Bukuan mo lulo. Ako gikat. Ah, gikuan di ay. Oo. Ako giusap og download kay gikuan niya. Gikat nimo. Ganana ta ba? Unsa man daw kung yana? Katugong dako kayo nga hanga. Ito nga nana good. Ah, yan ikuan. Ano ka man sa akin to? Katong Saging to. Oh, lahi Di di mo na saging. roll on katong sa to itong gipanghatag day nga masigi siya ganana niya. Na fruit view man siya. Ah, sa katong bring me. Sakat mong luto Katong dito mi sa inyo nangaon ta og po. Unsay kita. Gamay ra kayo tayo tita. Dapat pa kita siya ikat. Oh, Ay, ah, tumiyon si Mion na nga. Tinuod na. Tumiyon. Ano man? Diba, gawin ka na yung nakawa. Wala pala yun niya. Wala daw. Giyon sam. Dugay siya na upload tapos iyang gikuan nga katukon dili daw friendly. So akong gikat ang katong nga portion na dapat Di ba kita ka? Bakit ito sa kanil? Uy, bakit ito may May lagi mo ako ka video ato. apil Unsa kay uy, unsa kay topic na to ato katong mga Nakatag ka na. Quick ba? Siya gamay ra jud kay tita. Dakuha pa, dakuha. Ikay ka video ato no. Dili mas akong video so nakuan siya. Ay, ako ba? Di Wala ipakita. na nakuha. Wala man siya kan. Ako ba? Nakita Ako. mo ko sa inyong video ba? Wala kayo kay balinin man ka. Si Mayra kasi hindi ko sama ako. Kay Kinakisa ni wani pa niya. Wala ka ilang na diha. Siya ba? Muto nga portion akong gikat. Di oy, basi na ito'y sounds nga na-detect. Oh, Kay wala. mostly dili man siya, di Wala ba ba siya. di man kayo mo kuan og Di ingunana. correction Pero na niya nakatong nagada to si tita. actions ba? Kasi daghan. Makita man na sa time. Sa time, di ba? Ilingon lang mo. Pero mostly ba di ba ang music nga madili ko mo yung Di Dili, kakita ko sa iyahan Di, na ang siya usas na. istorya gilaki niya. Ang usasad sa title. Kung sa'yo mo title. Ay okay raman ang katugi siyang Ngayon, ayan title, how to eat banana in different size. Nipilit siya dito nga portion dahil How to eat banana, limuan. how to eat banana in different Ya, size. nagkagulang. Uy, pamaon sa Ang panahon. title lang ba, how to eat banana in different size. Kusog na. Oh. Kaning. 'Kaning mataukad. Gingnan mo ko niya nga kanang ikuan sa nako imong video kay
Patubit ang ako live gabi. Mabasa mo yung bilang. Makita mo na sa email. Hindi siya makukutang Pero time tungod sa title. okay raman kay human naman ang gatong What hour naman to? Okay naman to siya. Ano? After na Punta lang, na. kana na mo view after nimo gi-publish, mo na dili ka mamita. Ano ba kami? Pero sa ongoing Pero automatic na siya ma-save by Ah. live ta. Oo. Automatic na. Ah. Basta ayaw lang delete kung gusto ka i-private na lang. Pwede mo Ay, ba nagsuway kong live ba? Kawang ko'y buhay sa Kanina mukha. tayo to. Para di Sir, mawala. na- Lagi Nabantayan na masuway nila yan. ni siya o ni kinsa mo to nakabantay oy nga. Dako pa. Ito wala sa kay Kuha, sayang live, sa live. ko. Sige lang mobalik ko ni gawas ko. Views. Views. Views Mga lang. member ni mo. Ah, pero wala tayo Wa pa pa. may join button niya. Di lang maghimog jud mo na okay ra. Magpatulo ko yung Pwede live. naman. Pwede ra. Nil, ato ka sa Insta analytics mo. Maayo. Yeah. Unsa man Kanya, Ay, matay ko si Piway. dollar Magdala sign. ko yung laptop. Ano pa? Nindot ng join button kay mga additional man na sa imong hanglan. Dali naman. Pwede rin tayo mag-video call. Dudluan ka sa... Ay, kinahanglan na ako dito. Nang ikay, mahikap ka akong laptop. Ay, ano sa hipapon? Bahala ko sa may tapon dito. Di dapat sa suroy, banding. Yeah. Oh, ako puting. Ala, nagtalikod ko ka sa video na. Number 11 mo yung kita tayo. Tapos isa yung dalikdan. Nga pa po yung dalikdan. Napahon lang mo ha. Puro na nakakalitan Oo, lagi ni. Ako kay na full storage mo Bukat ko na. dayon. Basta mapahon. Baliting memory. Wala ka, outro. Baliting Dati memory mo lang dyan. 128 MB. Wala. Pila man na. Para 800. Dugay kay Sunod upload. na Kunya, mag-bye-bye na po kay taas ako. Hoy, bye-bye na to diri kay taas na kayo atong video. Say bye-bye. Bye! And see you in the next video. Delibang's here. Ayaw suon-suon. Ikaw. Lahiyan mo. Inakita kita sa sunod na panahon sa Simala. Si, unsa? CCDD. Si naman niya. Imo ha. Ay, sa sunod ito pakita na Imo mo. ha. Di, imo ha. Di. Dio tanan. Dio. Okay, si all man si kon di mo ha. Di na po ka. ABCD o di. Di. Iyo. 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 Bye. Guys, happy kayo may diri sa mong ipanakot Kita sa tuwan siya Imo ha, letter F na imo ha. Fiyo all. See you all. Si D. Pio, ika. G, G.